Kahibaw mo pila ka buok tanan nangaon atong pan? 5,000 ang lalaki lang. Sa ato pa napatoy babae, nga mas daghan biya ning babae usahay napagoy bata. Daghan gito. Nga 5 ra ka pan. Kamog na amoy 5 ka pan. Nga na ay mga silingan ninyo nga mga 500 ka buok mangayo. Muhatag mo dili. Tubag. Pangbata, tubag pa. Mutubag mo, dili. Itaw. 5 kabuk imong pan, nga nakay 6 kabuk anak, nga imong silingan, mga 500 kabuk, mangayo, sad. Saman, muhatag ka, dili. O gusto mong mudaghan imong pan, ihatag ba? Mao nang nahitabo. Ang mga apostoles, siya palaktan ni mga tao kay 12-13 gutatanan. Dang Hesus, niya 5 ka pan, di ilang bahin-bahinon. Din agay sila matagsa. Mo to mga tao nga sobras 5,000, basig niabot og mga 10,000 tingali. Papuliasan na sila mamalit dito kay kita mangaon sa tag-ato samtang mga tao manlakaw po na sila gila. Oy, niingon man si Jesus, kamo mo'y mupakaon nila. Kanang inyong 5 kabukpan, maunay ipakaon nila. Pasti lang dako ang problema. Pero ang dako kayong og nindot kayong nahitabo, kay wa maproblema si Jesus. Wa sad maproblema ang mga apostoles. Nawa ilang problema. Kanusa nawa ilang problema? Sa dihang gisugda na nila paghatag ang mga pan gikan sa kamot ni Hesus. Ilang gi apod-apod gikan sa kamot ni Hesus. Dili gikan sa ilang kamot, gikan sa kamot ni Hesus. So ang ilang pan gihatag usa nila sa kamot ni Hesus, paghuman giapod-apod. Na problema wa na. Nga naman midaghan og maayo. Nya pagkadaghan og maayo, nabusog yutong tanan. Pagkabusog na napamanggi mga sobra. Sige hatag, sige daghan ang pan. Pusa. Pila may na sobra? 12 kabukag. Ingon dayo si Jesus, ganihan na problema mo kay 5 ka pan, di na ta magtagsa. Hala pagtagsa mo bukag. Hutda na ninyo kaon ang 12 kabukag kay 12 man mo kabuok. Nya ganihan na problema man mo. Kay wa ko mo pan, probusog na sila na. Apil man sa sila kaon. Sobra ag 12, ingon si Jesus, tanawa. Hutda na ninyo kaon, tagsa mo kabukag. Nangutkot na sa sila suok. Silang daghana sa danon sa ni pagkaon ato ani. Unsa may mensahe? Kani di ay gugma makapadaghan. Tanawa ng babae laki maghigugma ay mudaghan ang tao. Ang pari o ang madre maghigugma ay mudaghan ang sakristan. Di ba? Mudaghan kita basta maghigugma ay. Pero mag-away na kita, mag-iyahay, patay. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon gyud si San Juan, ang nahigugma sa iyang isig katao, nakaila sa Ginoo, kay ang Ginoo gugma man. Lingian na mong tupad. Lingian. Ing na nahigugma ka nako. Ing na siya. Nahigugma ka nako. Sige. Sige na. Lingian ba? Ing na nahigugma ka nako. Niya may mga siya. Sige. Of course. Ing ka nakaila kas Ginoo. Kung ang asawa maglagot na sabana, nakailap na siya Ginoo. Nakailap pa, wa na, yawa na iyang nailhan. Kung ang bana nahigugma sa iyang silingan, nakailap pa siya sa Ginoo. Nakaila, nahigugma gud. Nasabaya mo Ang asawa kay
nasilos man sa paghigugmas iyang bana sa silingan, nakaila pa sa Ginoo? Wa na. Na siya. Gugma god. Kung ang ginikanan nahigugmas iyang anak, nakaila sa Ginoo? Kaila. Kung ang anak nahigugma sa ginikanan, kaila sa Ginoo? Kung ang anak nahigugma sa adik kay niyang barkada, nakaila sa Ginoo? Siyempre, kaila ang anak. Nya mosugot mo imong anak nahigugmas inyong adik kayo nga silingan. Mo dili. Ano na? Mo na magana mo kadyutay ang atong grasya. Karon bitaw daghan kaayong naghangyo nako nga ang among sin pader, ang among atop wa na. Portin daghan na rong way atop, way bongbong, na uban guba yung balay. Ato mga kapilya, pipila ka mga kapilya, wa na yung mga atop. Ana, yung tanaw sa ko diri taon sa akong na tigom-tigom sa kolekta, mag-unsa maning jutay raman ni kayo. Ana, munang kaingon ko, doon na gini wisdom ning atong slat-slat. Kanang slat ba? Di ba? Tag 1,000 raman ning atong DOPS SBF MM. Karon halina na tag mga 5,401 slots. Di ba? Pakpakta. Nya moingon day ka ighatag nimo sa imong 1,000 kay mo palit kag slot. Mag-unsa maning nga itabang sa purting daghanang nanginahanglan. Kay ato narong gamitan para sa nanginahanglan. Mag-unsa man ni. Iagi lang sa kamots Ginoo. Hay man kamots Ginoo, naa sa simbahan. Wa aspari ha? Wa aspari. Naa sa simbahan. So ihatag dinhi sa atong parokya. Dito, opisina ihatag. Inapara ni sa slot. Og kitang tanan nga nahigugma nga muhatag tungod kay nakakita ta sa panginahanglan karon sa atong mga silingan, di lang din his parokya, hangtod pa dito laing mga lugar labi na gidapit sa Central Cebu ug sa South. Og kitang tanan nga nahigugma nga mao ang simbahan, mga sakop sa simbahan nahigugma dinhi og ngadtos abroad kamong mga online parishioners, ug manghatag mong tanan anang tagslot, basta makugang kita, makaingon ta daghan man di ay, di ba? Pero ang imo rang usa mag-unsa man ni iagi sa simbahan. Muna ang simbahan simbolo gid ni siya sa kinabuhi ni Kristo. Ang simbahan mao'y motubag unta sa panginahanglan sa mga tao. Kita dinhi nakapanghatag na ta ni atong niaging adlaw. Sa itong pitsahaw 28 hantod sa 29 nakapanghatag ta atong 2,200 ka packed rice sa mga 2,200 more than man gani gid ang atong natagaan, more than 2,200 ka mga pamilya. Nya diin man ta atong kwarta na more than mga almost 700,000 atong gasto ato. Gikan sa mga nagsigi og hatag-hatag, ginagmay, mga kolekta nato, dito sa ikhak, edad ko, halad ko. Pila raman sa nang imong gibutang sa imong edad, naman tatoy bronze, silver, gold, o diamond. O, mga tulo raman tayo kabukga, diamond na to, akong nahibawan, murag tulo ra. Amot niya, abot matog upat. Atong treasurer kay bawan. Nya, the rest, oy, bronze ang uban gani, o magani kabot bronze kay na may 70 mo hatag 40. 70 edad 40 gihatag ikak. Bronze na to, stair kuan man times mag 1 peso. Ay, ang Ginoo na lay mag-igo. Sige, may inusan ka na kung 4 kuan diri. Pila may kuwang? 30. May inusan ka 30 ani, imbis unta tumaabot kag 100 imong edad na mamatay na ino ka sa tuig. David, ay joke na.
Di sa natinood. Anang kuan ba? Kay galisod man sad. Nawagtangan sa atop nang ana dili ka na sa imong ihatag wa magisay hapit pagkaon pero nihatag gid siya. Di para sa Ginoo okay na to. Nya natigom. Aso daghanan tong nahatagan. Pag adto nako dito sa tabla, ang mga tao dito namakpak ko Pader salamat gyud kaayo kay nakakaon gyud mi samtang nag-ayo mi sa among atop. Nag-ayo sila silang atop nga busluto na sad kaayo. Nya wa man sila makuhang pagkaon, naa may gipanghatag nga pagkaon. Di na sila nalungag samtang nag-ayo sila ginay-hinay silang atop. Kanindot ana nga makaingon naa mi nalungag Pader samtang nag-ayo mi sa among atop. Kay di man mi kapangobra, di man mi kapamaligya, di mi kapanghimo anang tukog aron among ikapamaligya kay naningkamot mamig-ayos atop di wasan mi kanon. Ni abot mang atong gamayng ayuda, naagid sila na hinay-hinay og kaon. 5 na ka kilo, hinahinaya na nimog lugaw. Patong sardinas, imo tong tunga-tungaon og kaon. Pahid-pahid las tudlo, tubod naman ang laway nimo sardinas, kamis una amo maginaluguan gani ang kanang lata wa mo kasuhay hasta gani kanang inukba ni Papa ba kanang anao na pag-ukab ni Papa sa kutsilyo kanang tabon nya mo pilit man inig uba ukab ana naman ay mamilit mag-ilog pagid mi nag-ana sa tudlo wa mo kasuhay otro sa mo mga pobre parihar kita giagian pero ngano man nga karon nakatabang man tagdaghan-daghan tungod kay ang atong ginagmay nga mga mga grasya atong giagi sa simbahan. Mao na siya atong meaning anang slot ginagmay apan gihatag sa simbahan. Mo na palit kog slot. Daghan pa kay tag slot ipamaligya. Abot pa gunig 54,000 ka slot. Kutob lang ta karong Sabado dawat ani kay mo man ni atong ending sa Christmas Day, Christmas season karong Sabado. Nya ato man ning Christmas gift sa simbahan ni Baby Jesus, Mama Mary og ni San Vicente Ferrer. Ni ato ning kuhaan og pilay atong madawat karong kutob karong Sabado, ato ning ipangtabang sa atong mga kaigsuonan nga grabe ang panginahanglan. Hangyo day ko ni Brad Loloy atong ipatawag ang mga San Jose karong gabi kung makalugar sa makalugar lang magsabot kay ako ning himuong project sa San Jose kay panday man ni si San Jose atong kupradia di San Jose moy atong analyson ang say panginahanglan dinhi sa atong mga kaigsuonan nangawagtang ang balay niya atong tanaw-tanawon kung kaya bas budget pero manghatag lagid tanan kamo manghatag ako hatag ug ang ubang katawhan manghatag naagid tay matigo man para sa pagtubag di tingali tanan posible sa tanan nga panginahanglan bisag atop na lang kay bahala na lang ng bungbong kay pwede ra na bitayan diha og mga lukay pero inig-uwan og ang atop na gani mo buslot pastilan mahapugwat gyud ka no na siguro natong atop nya mingon sa sila nya Pader kay ang tungtunganas atop nawa man sad ayay ngita na sa tanig kahoy sa asa man sa nimo ipakuan Pader nga haligi wa naman sad na makatukod kita bagong balay depende lagi na San Jose atong kuanon atong San Jose Cupradia moy atong pa-analyson kay haron makita nato unsa gi mga panginahanglan nya magtampuhay ta di ta managana gugma ang magtukmod nato nganong mo palitag slot nganong mo tampo ta nya dunay sikreto diha ingon dahil ang Ginoo pinaaging San Juan sa unang pagbasa dili kita maoy unang nahigugma sa Dios siya ang unang nahigugma kanato tungod niini gipadala ang iyang anak unsa may pasabot anak nga kada nato higugma ang Dios atong gipalihok sud nato niya siya sud nato pero gapundo ra siya gahuwat siya kanus-an nato siya palihokon gabi ang kanang inuba napasok dito sa duol anang atong may kuananan sa suka ato man mag-standby atong pimag dito nya Pader may tanig iirog na kay maglisod mamigtan-aw sa palibot kay gibabag man is inyong driver nga buutan okay sa kay driver buutan na nigababag din
Nakuto ang mangyawi ana dito, pulos mo ka maong mo drive og multicab. Ana lang, iatras lang gamay gud. Ingon di siya, basti lang pa diwa ba ka drive ani ingon ani da. Nako, basta mo andar na manual man sana. Da, sige, suwaya na mo pa dir. Kuha din ko si Yahweh dire, ablihan na namo. Sige gisla ka na, sige yung testing. Natay pa dir, tigil mo andar pa dir. Mura man gilak, naaba ka ni code dako. Sao na napagpaandar na ako ra ba sa dir ba so mo drive? Gitawag ginamong driver. Jesus, ningon ang driver, yatakan raman guning clutch bride, anya i-on dayon, naram de kasayon da dayana. Naana ang makina, naana ang gasolina, naana ang power, pero di mapaandar kay di ka maong mupaandar. Di ba? Kita ni ana tay Ginoo, matud pa ni San Juan, ni ana ang grasya nato, ni ana ang gahom sa Ginoo. Unsa may ipaandar ani ang atong desisyon nga muhatag sa atong isig katao. Kay ang nahigugma sa atong isig katao, labi na Diyos mga nanginahanglan, nakaila og nahigugma sa Dios og ang Dios mulihok diha kaniya. Mo na nahitabo sa multiplication of bread. Mo na nga nakatuaw ta sa atong salmo, Ginoo ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo. Unsa man ang magsimba kanimo, muhalad kanimo. Para unsa man na? Para sa mga nanginahanglan. Munang pasalamat ta karon daghan sa to mga kaigsuonan, siging hatag dinhi sa ilang donations palit og slot, mga lain-lain nasod sa kalibutan. Mura sag natuman ang salmo sa atong parokya, no? Magsimba kanimo ang tanang nasod. Gisanksyon agad ko sa Western Union. Kay ngano man, hapit kuno tanang nasod, tanan nilang mga outlet sa tanang nasod na ako no'y nagpadag kwarta nako, scammer na kuno ko. Nako arian nyo diri sa parokya, o giunsa na nako paggamit ng kwarta. Di man sa sila mo ari, kay o man sa sila ikaplite. To ilan na lang kong i-close. Nako sige lang, mangita ra man sa nag-agianan. Man sa laing mga kwarta padala office nga muagi. Hangtod sad madadara man di ay Western Union idiretso sa bank account na may uban nga Western Union nga mualaw nasa dili, pero mualaw idiretso na testing ilagsod ngadto sa kong account. Jadi mangyapon pwede pa der mo kuan mangyapon mo reklamo invalid man nako hain lang nagipada diha pangita na laglaing agianan siya na man koy parinti diha pa der na dia gapuyo dool ko kana mo na kuan kay nya ingna siya papun inya jutay mapunan pa noon. Padayon nga gibasa nato ang sulat ni San Juan 1 John chapter 4 nga naghisgot unsao nato pagpuyo isip mga anak sa Dios. Niya ang sentro maogyod ang paghigugmaay. Niya ang nahigugma kuno matud pa ni San Juan, kung mahigugma ta sa atong isig katao, ang gugma sa Dios mupuyo din hinato ug mahingpit ang atong gugma. Kaya kanigong atong gugma usahay kanang on and off ba? Pareha nang gugma gud sa bana o sa asawa. Sige mo gakos-gakos diha, I love you, nga ini kahuman, away. Pisti na sad, buang, ano? Nga ikataod-taoran na sad, gakos-gakos na sad, love you na sad, ikahuman na sad, inatay kang pistiha ka, panuaya ka, anak na sad. Kabantay mo, anak? Kung ang ato lang yung gugmang tawhanon ba, anha ra kita kutob diha. Mura taga-sayaw satsa bitaw, abante, atras, tuyok naman. Di kita ka-forward ba? Mao na, gakinahanglan ta nga musud sad ang gugma sa Ginoo nato, nya mahingpit dayon ang atong gugma. Unsa may timaan nga nahingpit ang atong gugma, matod pa diri ni San Juan, walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa kahadlok. Nilingian na imong tupad. Yung na
Di ka mahadlok mamatay. Ingna kano. Di ka mahadlok mamatay. Ina. Niya og mahadlok gani wa pa na siya mahigugma. Pasabot ang gugmas Ginoo diha niya wa mahingpit. Mao bitang mag-away ng banag asawa, mag-away ng managsilingan, hasta gani ming mga pari mag-away, naa man gud ng kahadlok. Oh, nang litan makig-away ko sa akong kaubang pari, awayon ako sa Father Arnel kay ngano man ko matay maunahan ko sa kolekta ni da. Hadlok man ko maunhas kolekta. Di awayon ako. Di ba? Kana ding asawa mangaway sa silingan kay gidudahan niyang kabit sa iyang bana, nahadlok man kang maunhan sa schedule. Soko kasi iyang kabit, no? Nahadlok ka mawagtangag bana. Ngana ding mga saba kasi imong anak, kasagaran anak kahadlok mo na. Nganong imo man kasaban, di mo eskwela, ngano man hadlok kang dili unya. Maayo ang iyang kaugmaon. O, di ba? Mahagbong o niya. Ay, di man kamudawat nga mahagbong. Di na makakahigugmang mahagbong. O, nakanabitan na mo dool ako, magluha-luha yung mata ba? Padir, ang akong anak, nausab, gyud. Ngana, sukad lang yung ni Asinso, padir, di naman mo ilan akong iyang inahan. Ako'y nagpa-eskwela niya, ako'y nagpadako niya. Karon padir, purti naman yung grabiha. Nadagid ang iyang asawa, padir, kanang iyang asawa. Kabuutan gid na akong anak karon di naman mo ilan ako tungod gid ang asawa nako sayon na kay na unsa man pa din ako higugma ag una ang asawa isa unsa man paghigugma nako imong alagaran ada singhagan ra ko pa dire nako alagarin ang kusog maninghag di ba dili ka alagad ang kusog maninghag dili o pwede. Pwede kayo. Kusog nung ka na manogo, kanang kusog maninghag. Kusog ka na manogo eh. Pero kung ang imong gikalipay karon mao ang pag-alagad niya, bunga sa imong gugma, malipay kag singhagan ka. Nga naman, moingon dayon ka, salamat, makaproy gyud ko ani niya, nga nahigugma ko niya, nga way kondisyon. Di ba? Kanang di ka mahadlok singhagan ba? Di ka mahadlok daog-daogon, di ka mahadlok pasakitan, sayon kay higugmaon ang tao. Sakto dili. Kuha lagi ng kahadlok. Tanawa ang mga apostoles, gatungtong paganig sakayan, purting hadloka kay dagko kayong baon. Si Kristo way sakayan, gilakaw lang tubig. Ang mga apostoles, mga mananagat pa to, daghan pa gid sila. Purting hadluka kay purting dagkuas baon. Nya gatungtong pagsakayan. Si Jesus galakaw sa tubig, wa lang. Nga naman, nawa man kahadlok ni Kristo, wa man siya kahadlok. Kamo di mo mahadlok ron, malusno ning mulinog ni kalit. Hadlok mo dili. Nga malusno na diha dapita ba maibilin diri ra. Di mo mahadlok ana. Managan mo klaro ang mga naong ninyo. Mao na wa manggut ta mahigugma. Og nganong makawagtang mas kahadlok ang gugma kay matud palagi ni San Juan ang Dios gugma. Walay kahadlok diha sa Dios kay ngano man naa niya ang tanang gahom, naa niya ang tanang kinabuhi. Way kamatayon diha sa Dios. Way sakit diha sa Dios. Way kasakit diha sa Dios. Una ang Dios way kahadlok kay perfect man siya. Unya kon maghigugma ay ta, musod ang perfect ganin nato. Mawasan ang kahadlok. Distingyo, ug nakaroy gikahadlokan nga tao. Kisa maroy taong imong gikahadlokan. Una-una ako no be. Kana bang urang muhatag nimo kahadlok or kabalaka kisa mo nang tawhana. Nauna, niya humandayon, higugmaa siya. Nang litan, imo ng bana. Hadlok ay kas imong bana nga masakit kay buutan kayo. Higugmaa siya. Lord, I love my husband unconditionally. Kung sa may sunod imong buhaton, huwag nahigugma kasi imong husband. Ha?
Kung tinuod jud kang nahigugma sa imong husband ba, unsa imong buhaton? Hindi mo kamao. Imo na siyang sikitan, imo nang hatagan sa maayong tanan nga makalipay niya. Imong ihatag niya. Ya inighatag nimo anang tanan nga makalipay niya. Unsa may mosunod mahitabo nimo? Malipay ka, masatisfied ka. Ini ka satisfied nimo, moingon din ka, wala na akong hahanapin pa. Pwede na ko mamatay. Ana, nya kung pwede kang mamatay, pwede sana mamatay imong bana sa okay ra gyud kay lipay na kay ko. Gitagaan kog higayon sa Ginoo nga makasikit sa akong pinangga nga bana. Oh, di ba? Mawagi na imong kahadlok na pero moingon gani ka, ako gining sikitan akong bana kay basig mangita ni glain ni panuway mangita. Nani mong kabalaka, adi jud ka masatisfy. Ngano man naaman nimo daan ang kabalaka. Oh, na siya problema dia. Pragod aning parokya dinhi, kanindot aning parokya karon para nako first gunin akong parokya. Ana. Pero bisag balhinon pa ko ugma dayon, mulakaw ra jud ko magtaghoy-taghoy. Nga naman, nakahigugma naman ko ninyo. I gave my best. Though my best is not good enough. Ana, kanamang ang nahigugma man gud muhatag ina sa tanan nga iyang gihunahuna nga maayo. Nya the more nga muhatag ka sa imong best nga kaayo sa usa ka taong imong gihigugma, ang mahitabo masatisfied kag maayo. Wala nay lugar ang kabalaka. Muna kasagaran Diyos nahigugma sama ni Santa Monica, nahigugma kay siya ni San Agustin. Niresulta man gyud nga si Agustin nahimong Katoliko. Purting lipaya ni Monica nga nahimong Katoliko, nahimo pag yung pari ni samot na Diyos Monica nga purti na yung lipaya. Hapit na ordinahi pagkapari si Agustin, dikon pa man siya ato, nasakit man na ang iyang inahan. Nya ga-travel para ba sila? Padong sa ilang lugar dito sa Tagaste, Africa. Diha sila itong gamayng island ni stopover. Ingon des Monica dong, mamatay na biya kurong taod-taod. Ingon ang Ginoo. Ingon si Agustin, ma, ibaw man dyan kong suod kay mos Ginoo. Hangiw as ang Ginoo maoy nga makaabot ka sa akong ordinasyon. Nya adto sa duntakas ato ilubong. Unsay tubag ni Monica, dong, sa akong kalipay pagkakita nga nahimo kang pari o nahimo na kang dikon, murag wa na ko'y angay pangayoon sa Ginoo. Wa na gani ko nahibaw nganong buhi pa ko karon. Grabiha di aning kalipay nga gikas gugma, no? Makapawagtang Diyos kahadlok sa kamatayon. Munang niingon dayos Monica, pasagdig asa ang akong lawas ilubong. Ang importante, maghiusa ta dito sa langit kay adto ko magpaabot nimo dito. Oh, nahitabo gis Agustin to ana sa ros langit. Kawa di mong tuong na langit. Mao na gito'y perfection sa gugma ang langit. Munang kung doon na kay gihigugma dadas langit. Diya bitay matso kay laki nagpabunyag diri, tulo na kabuk ilang anak, walang gyapoy kasal. Ingon dayon kon, ikaw dong ba nahigugma ka ni imong asawa? Padir, I love my wife very much. Nakuasa man nimo siya dadon, langit o impierno? Sa langit pa dire. Nakuha man nimo pakasli. Awa pa sa gumiandam pa dire, pamayanda. Nako, kwarta de mong gibasihan aron imo ni siyang higugmaon. Punta gi mo anis impierno. Nako ikaw day, mukuyog ka anis impierno ning laki. So di ko mukuyog pa dire, nako buwagi. Tutok na kong laki ba? Tutok na kong buwagi na kay dadon ka anis impierno. Tulo na kabuk imong higot ay padong sa impierno. Karon inigula ni punan na sa ni para ikaupat. Di ba? Anong dadoon man nimo sa impierno nang imong gihigugma? Di man nimo pakaslan. Sa may gusto nimong mahitabuan na imong gihigugma nga mag-antos mong duha dito sa impierno? Di ba? Nadatang na imo text na ko usahay mo komedya ba? Father, I miss you. Nako, nindotang dado sa impierno eh. Lord, di lang ni nako dado sa impierno. Nganong madawa sa impierno? Di man ko kapakasal niya.
Nya akong ingnon sa IBCU to. Moingon gitong siyo. Kumbati na yun. Oy, padong sa impyerno. Diya bita ko nakitaan sa post mga ang suod lagod online lang ba nga suod-suod nagkugos og bata nga cute kaayo nako hala ka cute sa bata siya gusto ka father nako ngano man sa tagaan ti ka nako oy si ya palhuman sa dakog off nako bitaw no nindo ta ka no pero mao lagi dadon na natos impierno makikuyog ko na sa impierno o ako'y dado sa impierno tungod lang anang bata luos naman lagi mo pangusian na inyong bata gani luos may panghapak na inyong bata niya mo na lang na makapa-impierno na ko pero ingon sila nindot ko nung nahimuon ambot lang okay, pero mao na usahay makalimuta tungod kay ang nagpatigbabaw nato mao na ang atong tawhanong gugma kinahanglan pasudlon gyud ang Dios nung gugma unsaon maghigugmaay kita way kondisyon way reklamuhay higugmaay gyud sige lingay mong tupad na I love you without condition sige na wagi klaro hilas no hilasan mo no mo na mga yawanon man mo